and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Gusto kang mag-video kita? Yes, video kay. Okay. Na ay room for video kay. Okay, pwede nga mamalinta dito sa sud sa video kay. Okay kayo. Gusto ko nga ando ta dito. Aron may makasama ko sa akong mga mata kundi ikaw ra. Greggy. Come on. Dana ka rin. Okay. Ako pang ipaandam, ha? Okay? Sige, go ahead ka. Ako ingnon si Sofia. Mag-video okay ka mo? Ato sa room? Yes, Day. Gusto ni Greggy. Okay. Mura gusto gyud mo privacy da. Mukanta siya, oy. Ay, lagi. Sige, ako pang ipa-ready. Laki pang aircon. Okay, palihog ko, Sofia. Sure da, yes. Pero, hoy, magbantay ka dito, ha? Nga naman. Luukon ka gyud dito. Oh, maglinuo kay me. Ami. Oh, saan naman, ha? 10 minutes, sir. Mo transfer na ta dito. Oh, good. Mayo di kang magkanta? Dili good. Palain lang. Okay, sa may paborito ni magkantahon. Naay mga Engelbert. Naay mga Love Me With All of Your Heart. Oh. Maila sa edad. Oh. But beware. Once you tasted, you always wanted. Oh? Are you sure? Sure na sure. Honest? Yep. Pantay man bitaw. Lagi. Oh, Maing, nagpahimutang nga mga instrumento. Oh, may banda de by Franco. Oh, mau ba? Doon na day banda de. Doon na. Murag breaker ta. Tukar ang banda, pagkahuman, ato na sad. Ay, madugay kita nila. Anak gid bay. Pero sumi ka balak-an mo nga skate. Alas 12 pa man ka mo. Oo, agiun to na ko. Aw, pati kayo. Wa pa gani alas 9. Oo, noon. Busa wa kay ang kabalakan. Di naman gani oh. Ipunan taglaing 10,000 pesos. Oh. 10,000. Di ay ba? Oo. Kanindot ko da na. Oo, kayo. Unya, tulor man ta. Ikaw may bida, dako yung imo. Ay, ayaw. Angay lang ta. Ayuy. Ha? Dako yung imo. Tinga pa man ka. 20,000 man tanan. 10,000 lang imo, ang lain 10,000, tungao naman ni Janice. Ay, di lagi. 8 lang ako. Unya, size mo si Janice. Oh, okay rin yapon. Salamat kayo. Malipay si Janice ani. Okay. Parehas gutang naghago gud. Ay, lagi. Pero, ikaw lagi bida lagi sa show. Busa, dako yun ang imo. Tuan ang duwas video kay room. Mr. Greg Martinez, barakong dako. Hinoin, siway man sa si Kathy. Naara niya. Pero, nice. Kaibigatin si Mr. Martinez. Tilikin si magmahay. Wow! Perfect score, ha? Oh. 100! Mas ginawa pero bago ka inspired magugutunog di mo katin. Orly. Yes, basta na ka malipayon kay ko. Oh, really? Makaingon gani ko sa kung karon brown out ka ba? Bakit? Tungod kay sa dihang iabot ka wa ko laing nakita ikaw ra. Oh. Hugot lines, ha? Coffee. Greggy, giyugtan mo ang pagkakos na ako. Kathy, look at me. Yes?
Ano? Nitutok na ko nimo. Basaha ang ilaw sa akong mga mata. There's something to say. Unsay nabasa nimo? Katorjakon ka. No? Gilot! Ayaw diyan sa liog. Ay! Greggy! Bay, happy tamahuman ang first set sa banda. Ikaw po na ang sunod, Bay Franco. Ikaw po na. Ready na ko? Okay. Ang imong props, Okay na. Ready ng tanan. okay. Sige, sunod na yun ta. Human nila. Okay, bye. Gusto na. Ikaw na, Greggy. Manggawas ta. Cutie ko. Biyahe ng duty ni mo pasangil lang nga naglain ni mong lawas. Sige na ba, sige na ba? Greggy, ikaw na lagi. Lawas lagi ta. Sige na. Unyo, sama na ako sa pagpasangil. Ing nagisakitan kas puson. Ing na nagdysmenorrhea ka. Anaon O, ako. ing na, anak. Sige na. Ay, kasukaan niya Ako rin bahala, ako rin mabahala. Sige na, sige na. Greggy, uy. Kay asa man day ta. Ayaw na bangutan. Sige na, sige na. Uy, madlok man ko. Ayaw lagi ko hadlok. Ang imong kamot. Ang imong kamot, may kay may kuliot. Ay, Mangawas lagi ka. ay, manangit ko. Manangit ko. Sige, sige na, sige na, sige na. Tara, maggawas. Magpaabot ko rin mas gawas. Magpaabot ko. Oh, padayon pa nag-show si Bay Franco. Yung cellphone ay. Sila kayo. Hello, Declare. Hello? Day, si Manoy utik nini mo day. Papa ni mo nag-show pa? Okay. Nag-chat lang ko ni Papa Noy. Ay, sagdi lang. Ako patawagon sa papa ni mo. Iniguman niya yung show, okay? Salamat na Utik. Bye. Okay, bye. Hey, si Bay Franco. Kayod yung mayo. Kapoy ginay mangita tag kwarta. Asa ka, ha? Oh, Sophia, muli ko. Nga naman. Kuan, nagdysmenorrhea ko. Sakit kaya akong puson. May pagtarong ay sure ka? O, lagi. O, manangit ko. Saman, okay ra? Sige na, please. Oh, okay. Sige. Magkapauli ka. Dagay salamat. Sige, tagid. Salamat, Sophia, ha? Huwag tayong patayong paihato ti kape. Ayaw na. O, salamat. Arin ako. Sige, amping. Dysmenorrhea gid ka siya? Ugala, si Mr. Martinez. Asa naman siya? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!